King na ako ah. Di mo na Ako ni kabalo. queen. King na kuha trawa, king na kuha, queen na siya. Labo lagi ang queen lagi. Labo lagi ang queen lagi, pre. Unsa pa kalabaw na? Queen gina siya no. Dali ka, pre. Ah, nindot kay pre na kinindot ang balita, pre. Unsa man ang Kinindot tong mga vlog at tong mga video karon, pre. Ako gani ka kita lagi ko. Arang-arang na, pre. Dali gani, nagpasalamat kita sa mga followers. Arang-arang na unya atong followers. Oh. Tubo-tubo na, pre. Alangan, di ba? 13 mo to. 13. Saka, Oh, saka. saka karon no. Saka na. Salamat to sa mga mga kwanto kanang mga viewers ato. Ay, tama, pre. Sa pre, Ay, sa pre. na ako'y Ah, parang malingaw dito mga ayo. Sige, Lahi sige, pa na sige, itong sige. mga pangsulti nimo, malingaw ta. Ako'y dula-dula na diri nga kuan, magic magic tanga Uy! ka, basic ra. Ah, amo to kabalo ba ka ani? Karon ko kabalo na magikiro di ka, pre. Dire, wa pa ragon ka ng si basic lang ba, basic lang. So kini ako ah, magic magic ni siya nga basic nga magic. Oo, kini. Sa mga Bulakay, kabalo mo ka sa mga Bulakay, di ba? Sige daw, pre. Sample daw, pre. Sample daw, pre. Kani siya, basic kini siya nga magic magic. Sige, pre, So, sige, pre. magbahin ko ng tulo. Kung unsa yung kuwaon sa tulo, ay na kani pre na kani, o kana o. Kana ha? Sige daw. O. Bahin ang tulo. Tulo. So kung unsa akong kuwaon na sa kuwan, kay bala, kay walang impression gini mo. O, impression. Example. Ah, mukuha ko ri, ah, dre, dre ta sugod kay para kay walhon man ko. Mukuha ko ri og alas ng speed. Sige, sige, sige. Ba? Kung sa man diya? Alas, alas na speed. Oh, kana maayo na siya. Di man niya tuwa. Dre, mukuha ko ri og jack ng speed. Sige, sige, sige. Kung sa man dre? Jack na speed. Oh, jack ng speed. Dre ah, mukuha ko ri 3 ng speed. Dire, alas na speed. Oh, Sige, sige. na dre ah. Jack na speed. Dre ah. Tres na speed. Oh, kana. Sige na, pre. So, sa Andrea. Alas na speed. Oh, walay daya. Oh. Wow. Oh. Yun, yung pre, uy! Grabe! Basic dre. Jack na speed. Oh, jack ng speed. Ah, cameraman oh. Jack ng speed. Kuya, wag yun, pre. Uy, magician, di ka Wala, walay daya, wala na daya ka niya, ha? Grabe, Oh, di dre. pre, uy! Dre. Tres na speed. Oh. Kuya, wag yun, pre, uy! Di ah, wala mo na yung mga basic nga mga tirahan. Kuya, wag yun, pre, uy! Na, tuo ra ka nga magician ko. Kuya, yung magic, pre, uy! Pre, kung magic-magic, pre. Grabe, karon ko na magician, man di ka, pre. Karon ka Da? sa kuwan ba? Imuhang Sige, kate. abilidad ba? Mas mayo ko siguro magkwanta. Kabalo Sige. ko doang chikitsa. Kitsa? Kanang bulak-bulak kay ba palabon ay. Gamay, ni. Ah, sige sige, sige kani chikitsa ta. Gamay. Bahin ta og tulo ka bahin para di na mabasa ang mga itong mga baraha. O, Jess! Uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis, so, Jess, sa imo ah. So, bahin tag kaupat. Kaupat? Kaupat para di mabalaan Isa may nimo tag-iyan obra. duha. Awa na na yung tag-iyan na, engkanto tag-iyan na. Sablak, uy. Yeah. Sige, paano duha ni? Chikitsa. Kitsa? Oh, kinanglan na ang labaw ana, ang pinakalabaw gyud ang chikitsa, di ba? Kabalon mo ka, dos ang pinakalabaw ana. Dos ang pinakalabaw. Ba? Nya sunod alas, sunod. Oh, sunod na sila. Wala siya. So sige. Palabo na tagbulak. Kung sa ikuan naman kita sa mga kuan jud. Dula ko sa una, pre. Pero dugay na kito, pre. Sige. Tres. Tres? Tres. Demon man mo maguna. Sige, sige. Di mo ni uno, day. Oh, demon. Tres. Ang kwatro ko, oh. Cinco. Ay, size. Cinco ko, cinco. Oh, cinco nga size man ako ah. Dapat mulabaw ka sa size. Dili cinco. So, ay. Sa kape bro kabalo ka. Dili, di, pwede, day. Di na pwede. Para mas di, day. Diamond. Dili na pwede demon kay cinco man imo ha, size man ako. Ah, Dapat sige, sige. mulabaw imo ha. Sige, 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 sige. Saka na ako na ako balik. Oh, hindi. Ang kaning ko ano, Jack ko, oh. Oh, Jack. Oh, alas. Dako man alas. Di man na uno. Wal man eh. Dako ka ng alas, pinakadak pinakahis ang alas. Taka mga pre, wal man gud ng alas. Hayes ng alas. Ah, sige, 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 sige. Eh, labay oh. Nakay mo labaw ana. Oh, dos. Dos di ka basin na kay dos dia. Para mo labaw imong Oh. Oh, dos. Sige. Sige, pass ko kay wala man ko. Oh. Oh, singko, oh. Otso. Sige, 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 sige. Wala? 9. Boom na ko 10 oh. Jeez. Ano yung brand niya? King! King? Oh, king. Oh, naka Baktas, queen. tanan. Naka queen. Ha, naka queen. Labaw man ang queen. Labaw lang labaw na nga king man ako ah. Labaw man ang queen. Usay labaw na. King na ako ah. Di na Labaw man queen. King na kuha trawa, king na kuha, queen na siya. Labaw lagi ang queen lagi. Labaw lagi ang queen lagi. Unsa pa ka labaw na? Queen gina siya no. Di ba? Asawa kuan na siya, mo na Bala, hari. bala. Ay, hari. Hari na siya. Oh. Oh, nya kini queen. Queen. Oh, di Oh. labaw ang king kay hari man siya. Magka labaw ang queen pre oy. Giunsa pa ka labaw? Sige daw, balansiya na bi. Og sa sikitsa na sa bisag bisag kitsa pangutan na sa labaw ginang king king sa queen. Taka man ka pre oy. Ngano day pre kung ang imong asawa pre ikaw kasi labaw di ay. Ha? Kasi kasi labaw di ay. Asawa. Oh, queen lagi labaw lagi. Laon na klaro na imong kuan oy. Muli na koy. Kumiklaro na imong Uli dito. Ikaw uli dito kay ako man ning balay. Ma'am,